Parehas ba silag mata o baba? Sungog na sa panahon ni mo. Ayaw pamakak. Nakagusto ka sa kumbana. Mao nga miliwat niya ang imong anak. In love ka sa kumbana, unsa? Tubag! Juan, di na tinuod ang nasa mo hunahuna, Miss Cory. Hoy, Ana! Dili ko buang nga dili makasabot siya mong lihok. Maman bitaw nga magsurok din ang akong tugo nga magtanaw ni mo. Kay santa-santita kaayo ka, day. Ang pinang akong anak, Miss Cory. No. Liwat siya sa kumbana. Busa, amo na siya. Unsa? Nabuang ka? Wa pa ko mabuang. Maubitaw nga ni ako karon sa mong atubangan. Kay tarong ning akong utok. Ako nagdad-o ng imong anak. Miss Cory, dili in tao na duwaan si baby nga mahimo lang nimong pangayuon. Sa ako nang giingon, amo na siya. Tungod kay liwat siya sa akong bana. Pero kung dili ka mo sugot, akong ipusdak sa sahog kining anak mo. Ayaw! Naging akong anak, Miss Cory! Wa pa na ko siya ipusdak, Ana. Ako lang siyang giisa. Pero ako na ni siyang ipusdak karon kung dili naman siya ihatag nako. Hindi lagi na akong mahimong ihatag ni mo ang akong anak. Oh, ipusdak! Ang binabata! Aray! Ano mo ba di? Ha? Kalma na ka. Baby, kalma. Baby, kalma! Ang binabata! Aray! Ang akong anak. Aray, boy, ikaw sa ba? Ang bilang anak ni Jacob! Ako siyang anak. Dili ka si Jacob. Layas ka ang gayon. Inig among panimay. Dali, dali. Ang saba! Lupos akong pailog mo. Dali! Boy, ikaw! Kinanamad na bintang hospital. Panuway ka! Boy, ikaw! Layo na si Ana. Unya gusto pagib kang magsamok-samok sa iyang kinabuhi. Nanuhol ka pag tao nga mutol-tol sa iyang nahimutangan. Ano sa plano nimo? Ipa-DNA ang bata. Aron mahibaw gid ko kung imo ba siya anak o dili. Salbahis kay gud bisan unsaon kore. O gano salbahis man ko? Kamo ang mga salbahis kung ako mapamatud-an nga imong anak ang anak ni Ana. Nagtuo ka? Nga nalibog na ko, Jacob? Hoy, wa pa ko malibog. Kinahanglang mahibaw ko sa tinuod. Pasagdi na si Ana. Dili! Dili mahitabong pasagdan na lang ako si Ana nga malipay. Tungod kay iya kong gikuhaan sa tanan. Kung sige kuhaan ka niya Ana sa tanan, ha? Nalibog ka na? Unsa may gikuha ni Ana gikan nimo? Ikaw, Jacob! Kore. Sukad na mo abot si Ana sa tong kinabuhi. Nausab ka na? Oh, Nagtuo ka? Nga dili na ko mabatyagan ang imong kauga? Ako lang ni giantos, Jacob. Tungod kay dili ko gusto nga mawa ka na ko o budaog si Ana. Pero maayo na mahibaw ka. Nga lahi ka na sa una na itong panagkita kaysa karon. Babae ko, Jacob. O gihibaw ka nga sensitibo kayo ko kung bahin na nimo. O tinuod. Tinuod nga wa ka mabiya na ko. Nga naa ka na ko isip ba na. Pero isip ba na lang. Dili na hinikugma. gusto na. Pamati ako noon sa'y tinuod na kong gibati. Tinuod nga ni Aka. Kaubanti ka. Pero nahibaw ko. Nga may bahin na si mo pagkatao nga wa na nako. Dili na ako ang sentro si mo na una o pagbati. Huwag nahibaw ko nga tuan na kini ni Ana.
Karon tubag ako. Nasayop pa ba ko sa akong sinultihan karon? Sa ako mga gipanulti karon? Ha, Jacob? Dili ka makatubag. Tungod kay dili ka na mamakat na ako. Sorry. Dili ka makatubag. Tungod kay dili ka na makapamakak na ako. Dili na akong tag-iyas tibuok mo kasing-kasing. O dili ka makadenay, anak. Kay mabasa ko na sa imong mga mata, sa imong sinultihan o sa imong lihok. Sorry. Sorry? Nagtoo ka? Na matagbaw ko sa pagpangayo ni mong sorry? Kung may gusto ni mong buhaton ako, ha? Wa kay buhaton. Gawa sa pagkuha sa anak ni Ana. Usa. Ato ni ipa-DNA test. O kung mahibaw ko nga ikaw ginang amahan sa anak ni Ana. Bisan sakit. Ako ning dawaton. O gandam ko maginahan sa imong anak kang Ana, Jacob. So sad. Hi, little monkey. O gandam ko maginahan sa imong anak kang Ana, Jacob. Kinuok ko, Cory. Sige. Sampit yun ang Ginoo. Ano pa sa iloon ba sa inyo mga saha na ako? Maluoy ka, Cory. Hunongin na si Ana sa pagkukod, okay? Dili, Jacob. Samtang may kinabuhi pa ko. Gokton ko yun ang babae. Gabi ko ba sa itong kaminyoon? Cory! Nagtuo kang katulganta mo. Dili na mahitabo. Wa ka pa makailan ako. Dili ko mo atras. Dili ko magpapildi. Kinahanglan nga ako. Ako ang mudaog. Cory! Oh. Nanawa naman kamutingog. Dautan ka na gano'n. Dautan ka na gumahuna. Huwag na ko ipakialam kung unsa inyong pagtanaw na ko, Jacob. Ang importante na ako karon na makuha ko ang akong gusto. Malipay ka ba nga maguna-una? Nga matuman ang imong gusto, samtang ang uban magilak, ha? Bahala na ng uban nga maghilak. Wa ko'y labot nila. Wa ka ni gaday konsensya. Ngano? Kamo? Doon na ba may konsensya? Gipasakitan ko ninyo? Ulos masangil lang imong nauna. Ulos lang pagduda. Pagduda nga dunay dakong posibilidad nga tinuod. Huna-huna ari maayo, Jacob. Kung gusto ka, ngay paagi na ko sa kasuko ang pagsolbad sa akong problema, okay. Ipakawat ko ang bata. Pero, kung gusto kag balinaon nga paagi, ang kuna na lang nga ikaw ang amahan sa anak ni Ana. Dili mo makuha ang imong gusto, Cory. Tungod kay dautan ang imong mga plano. Asa na basad ka? Adto ko sa gawas matog. Padugoon tagit ka, Jacob. Nahibaw ko. May kitaguan ka.